Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na ninyo Dr. ni Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ng akong suwat suliran. Ako si Liza, 33 anyos, may kaipon og 3 ka buok ang among anak, taga Davao. Ikaduha na nin akong suwat ninyo. Ang una kay punto medikal, ug karon punto legal kini. Kabahin kini sa kahimtang namo sa akong kaipon. May lain man gud ni siyang babay. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Unsa man kay plano ninyong Raymond, Liza? Magpuyo-puyo lang gyud mo hangtod sa hangtod? Ha? Naunsa gud mo? Tulo na lang ng inyong anak. Wa man gyud mo makapakasal. Okay pa bang inyong pagpuyo? Okay pa man, ma. Okay pa kuno unya ng hupaw. Maoy. Unsay maoy? Naunsa na gud hinuon ni Liza? Uy, igo ra ba yung nangutada, ha? Kung wa ba yun mo'y planong magpakasal, ila ka naman gud hinuon niya. Ambot ni Raymond, maoy. Wala sa bitaw ko makasabot sa among pagpuyo. Kaya nga naman ay. Naunsa man di ay mo. Diin ka! Okay, Raymond! Diin ka! Sa ilang mama! Silang mama ni mo? Aray! Ha? Ha? Aray! Mo na pa! Sakit na kayo ng sigihan ni mo glab niya ang akong buhok! Ha? Agay! Nanaki ka? Ha? Nanaki ka ba? Aray! Ha? Mo sakit na! Sakit! Nanaki ka ba? Kasi nalaki, oy! Kininaw ka nga, nagkabayayat na lang. Daot na kayo, ginatiban sa to mga anak. Og nakuwang-kuwang paskaon. Nanimaho na lang anso sa mga bata. May maibog pa ka na ko, ani. Ha? Raymond! Oras nga mahibaw kung may laki ka. Lumpongon tayo sa imong laki! Raymond! Nga ang imong kaipon ang may babay, Liza? Unsa kay? Ingunahan mong kuno na. Basta magbisyo, mao'y siluso. Aron dili madudahan nga may babay. Ha? Ay parehas good pud sa mga babay. Kana pong mga babay nga magsilos-silos kunuhay og maayo, mao'y may laki. Aron di ba madudahan nga may lain? Oh. Panidin as Raymond, oy. Kay may nakasulti ba yan ako, no? Nga may angkas nga babae na sa Raymond siyang motor. Unsa? Dili tingali kay oy. Aw dili tingali niya uyab ba? Basin og iya lang pag-umangkon o igagaw ba? Pag umangkon o igagaw nang sweet man kuno kaayo na. Pero di man kuno nakagakos kang Raymond na babae. Unsa? Wagin mo abot sa akong huna-huna nga may laing babae ang akong kaipon. Kay pwerte magod niyang kasiluso. Maugid na'y numero 1 na kong problema niya. Kay grabe gyud kaayo siya kung magselos. Nga nagtuo kong love gyud ka ko niya. Unya. Waday ka matinga. Nga perting kasiloso apan wa gyud siya planong pakaslan ka. Ma... Kung nahigugma pa nimo ng tawhan ng tinuuray, o nga dili siya gusto nga maadto ka paslain, higtan ka na unta niya. Pakaslan ka na unta niya. Sama,
Nakahisgot bagod siya nimo ana nga pakaslan ka? Hustong imong amiga, Liza. Panid di kay magtuo kang nahigugma gyud nimong tinuoray si Raymond tungod sa kasiloso. Unya, himan-himan Gusto na, ma. Gusto na. Tungkol kay dili gyud na ako madawat kung simba ko may laing babae si Raymond. Unsaon na lantaw ng among mga anak. O kung tinuod nga doon na siya'y babay, unsaon man nimo? Ma. Wa pa man mo abot si Raymond. Pila na ni kagabi nga tagdugay na siya mo abot. Ay, Diyos ko. Dili lang unta tinuod ang amo mga pagduda. Siya na ron. Nadugay lagi. Oh. Hi. Raymond? Kisa ni kuyog ni mo? Ugma na tamang sulti, Liza. Mataos ako kay nakainom ko. Unsay buti pasabot ini ha, Raymond? Nangugma na lang tamang sulti kay nakainom ko. Oh. Mo ginainom na nag-iilisan ti kay Liza. Kay lisod kayo kang pasabton. Sige. Mugos ka man. Kakaroon yung dayon ka mahibaw. Di kan karon. Ani na mo po yung uban na to si Karen. Ang akong uyab. Unsa? Dili na mahimo, Raymond. Dili ko musugot. Ako masugot ako. Challenging kaya nang mag-ipon tang tulong. Unsa? Kaya bago na kaipon mo, Liza. So, nabuala si Raymond nga mag-ipon og duha mong babae sa inyo. Pa. Palayasa na babae sa inyo. Dili kay ikaw ang mulaya sa inyo. Ug niya ka pero sa ato. Pa. Unsa? Palayason ko nimo? Amo ning kaugalingon ni Raymond. May katungod ko sa pagpalayas nimo. Unya na kumulayas, tay. Kung si Raymond na mismo mo palayas na ako. Dili di ka mulayas, ha? Di ka mulayas? Kay guro yung tikas gawas, ha? Sige, hamag! Kay mudot yun ning batang kasi mong tiyan. May kutsilyo ka. Ay, tay. Ipangandaman ta ka, uy. Ayaw paghawd-hawd sa kinabuhi ni Raymond, ay, ha? Kay parehos rabiyat ang dili niya pinakaslan. Unsa? Gidadan kong babae sa akong kaipon sa among bay. Gilumpong mi sa usa ka bubong. Dili ko gusto nga maghangtod ning among sitwasyon. Gusto nako nga muhawa na kini sa among puder. Apan misukol siya ug doon na siya hinagiban. Ang ako mga pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana. Dili ko pinakaslan sa akong kaipon. May katungod ba ko sa iyang kinabuhi tungod kay may tulo na mi ka anak? Ikaduhang pangutana. Gidadaan man ko niya og laing babae sa among kaugalingon. Duha mi ka babae nga iyang gilumpong. Unsa may akong buhaton? Ikatulong pangutana. Gisuwayan ko na siya sa pagpalayas ang babae sa akong kaipon. Apan magkuha naman noon siya hinagiban? Pwede ko ba siyang mareklamo o makiha sa iyang gibuhat nako? Ikaw pa ito katapusang pangutana. Sobra kadako sa akong problema nga duhaming babae nga gikatipon sa akong kaipon. Unsa may buhaton ko ini aron nga mapapahawa ko kining babae sa akong kaipon sa among puder.
palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Liza. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal. Yes, it's me again guys. Ako ang muhatag og tambag ug tubag ninyo karong adlaw, no, ug ako na pong tingog inyong madungog this time around. Kumusta mo? And salamat sa inyong padayon nga pagpamina o pag-tune in karong adlaw sama sa inyong pagsubaybay. Matag adlaw, Monday to Saturday. Kaway-kaway sa mga waysipyat nga magsigi og pada sa ilang mga suwat suliran diri namo. Thank you kaayo ninyo. Kumusta man mo, no? And sa mga medical nga mga problema, of course, it will be Dr. Obra nga inyo pong mapamati, di ba? Kinsa tong ganahan nga mupada sa ilang suwat, pwede gid kayo ninyo ipadala sa suliran_612@yahoo.com. Pada sa nato ipadala sa kiniyang akong suliran official writers page. Pwede po nato ipada sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender karong adlaw, taga Davao. Taguon nato sa pangalan nga si Liza o gipadani sa kiniyang akong suliran official writers page. Sa una ni suwat naman ni siya medical to karon legal iyang pangutana. Thank you Ma'am Liza ha. Kabahin kini sa kahimtang niya siyang kaipon. Naa namang laing babae to iyahang kaipon, no? At tutong napaminaw sa drama murang gabuwag naman to sila. So una niyang pangutana, dili kuno siya pinakaslan sa iyahang kaipon. May katungod ba ko sa iyahang kinabuhi? Tungod kay may tulo naman mi kaanak. Of course, dili tungod kay nag-ipon mo sa una, but tungod nga obligado siya nimo personally, nimo as a person, but obligado siya sa inyong tulo ka anak, no? Kay kung nagbuwag manggani mo, wa manggani mo nagminyo, na agyud gihapon siya tulubagon, isip amahan anang tulo ninyo ka anak. He has to give child support sa imong mga bata. Whether you like it or not, whether nagkasinabot mo or dili, dapat mo magsinabtanay nga angay siyang muhatag og kaning unsay tawag nimo ani dapat siya nga muhatag og suporta sa mga bata. Ikaduhang pangutana, gidad-an man ko niya og laing babay sa among kaugalingon nga balay, no? Duha mi ka babay nga iyang gilumpong. Gwapo kay ning imuhang laki day kanis Raymond. Raymond, gwapo ka dong, ikaw na ngano good, no? Unsa may akong buhaton kani nindot ang pamating duha mo, nindot ang pamating gilumpong, ganahan ka mo padayon, no? Or ganahan ka mangita og somebody nga ikaw ragyod ang iyang ibutang sa pedestal ug wa nay lain. Nindot ang pamati nimo ala padayon na, pero og dili mangani, and I know dili gyud na nindot, biyai undangi pagstorya mo kung kaya pa ninyo magstorya nga ang iyang obligasyon ngadto sa mga bata na lang ug maglain-lain mo. Ganahan man ka sa iyang babay bag-uron, diha na lang na siya, iintrigo na lang na siya anang bayhana, kinsa na siya pangita dituglain nga muhigugma ug mudawat nimo. Katulong pangutana, gisuwayan ko na pagpalayas ang babay sa akong kaipon, apan magkuha man noon og hinagiban, pwede ko ba siyang mareklamo o makiyas iyang gibuhat nako? Yes, hasta nang imuhang laki. Day, file go ditog 9262, Republic Act 9262, palayasan ng duha. Pwede kaayo kay maski dili kaminyo, no, kana nga naamoy relasyon. Pwede gud kay na mo apply gihapon ang kanang Republic Act 9262 or violence against women. Pwede kay na nimo siya mapalayas kana silang duha. Ayaw sugot kanang iyang gibuhat nimo. Grabe kaway respeto. Grabe gyud siya kaway batasan. Grabe siya kaway pagtagad sa imuhang pamati. Grabe siya ka selfish. Di gyud siya angay nimong ikip. Di gyud ka angay mo padayon tanang bati nga bulong pwede gyud ako isulti pa. No, kay di gyud siya angay para nimo. Ayaw inday ug agwanta. Palayasa na sila dinha pagkuha
og protection order aron makalpalayaso na nimo silang duha. Mga bagag naong, mga bagag lips sa ba ngano mo uy kadaghang pwede ninyo sakan nganong karon mo tipon mo din ha. Naunsa? Ya kisay mo dog. Ikaw siya, puli-puli mo na buang na. Muna na igidangat. Dili na pwedeng ingon ana, ha? Respeto ang imuhang pagkatao, respeto ang imong pagkababay, tagaig respeto ang mga bata. Ayaw sila libug-libuga kay dili na normal ng ingon ana. Bati kayo na nga ehemplo, bati kayo na nga example. Ayaw og sugot nga ingon ana. Barog sa imong kaugalingon, barugi imong katungog, barugi imong dungog isip usa ka babay kay angay ka higugmaon angay ka respetuhon. Day, Liza. Huy, ako'y nalisa nga nugod in town. Ikaupat, katapos ang pangutana, sobra kadako sa akong problema. Nga duhaming babay nga gikatipon sa akong kaipon, unsa may buhaton ko, ani. Aron mapapahawa kining babay sa akong kaipon, sa among poder. Day, muna kang imong angay papahawaon ba silang duha? Nganon, dili raman ang babay raman imo ang papahawaon. Ganahan pa kang Raymond, Liza. After what he did, imong palayason siya. Unya, magdana po naglain or palayasa. Inaganahan ka kaglain hala. Pagkuyog mo, no, ay mugpuyo dire, ay kugpaka, ay nakuglabuta, ayaw ug sugot. That is the most disrespectful thing. Unya, ang imong gibuhat sa imong pagtugot, wa na kay gibiling respeto para sa imong kaugalingon. Day, higugmaa in town imong kaugalingon, Liza, pagbilin po gamayng respeto para sa imo, no? Kanang, kung di na ka respeto, kung ikaw di ka kibaw mo respeto sa imong self, no di ka mo barug sa imuhang katungod, mo nang anaon ka. Kaya magtuo man siyang okay ra. Di man na okay ng inana, Liza. Bati man na, unsa man ang sitwasyon, di man na normal, no? So, ayaw, no? Love yourself. Please, prioritize yourself and your children. Ayaw kaguol nga mawa siya kay musuporta ra gyapon na siya nimo, makiha na siya di siya musuporta nimo. Ang importante ma-preserve nimo ang respeto sa imong kaugalingon ug ang respeto sa mga bata nimo. Okay? Muna pinaka-importante, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Mana so sa ka. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joey. Saripan ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, gulong ng palad. Buwat isang gabi ay may RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano pa siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Dumingag sa Buanga del Sur. Ang gatong matatampo nagdasangan nga Joey.
ko pagkikol. Ayaw Palagas, Joey. Ako ay bahala ni mo. Maluoy ka na, kukol. Ayaw lang ko ilap di. Pag umangkot, bayak ko ni mo. Bata mo. Ayaw, kukol. Ayaw, kukol. Ayaw, kukol. Wait. Paminaw, ha? Ay yung pasapa sa kinsa. Ay ginugos di ka. Kung magsapa di ka, patyo di ka. Iya pilipla ko ng papawama. Joey, naunsa ka man nga nagluyamang ka. Naakagipamati. Wa man, ma. Kamu lang una og ang imong mga igsuon din sa bay, ha? Nga naman, ma. Akong dadon sa probinsya si Papa nimo. Naunsa day si Papa, ma. Naasi ay gipamati, nak. Magsige kunog sakit ang iyang tiyan. Ako na lang siyang dadon sa mananambal. Mao nga kamo lang una si ate nimo ang mahibilin dinhi. O, ma. Ate, dukay laki kay nabalik sila si Mama sa... Basi ko pa maayo si Papa, day. Hey! Ano si Mama? Hala, naanak ko na si Mama, ate. Ma, ikaw laki ang nauli. Asa man day si Papa, ma? Patay na si Papa ninyo. Ha? Ano man, ma? Unsa day sakit ni Papa, ma? Gibarang ko no si Papa ninyo. Ug wala siya makaagwanta. Ug namatay. Papa! Mga anak, karon nga wa na si Papa ninyo. Paningkamot mo, ha? Nga mahuman mo sa inyong pag-eskwela. O, ma. O, ma. Magtinabangay ta aron mabuhi ta. Joey, kuyog ka na mo? Asa man mo, ti? Laag. Kisa imong kauban, ti? Ako mga barkada, good. Og ang ako sang uyab. Sige, kuyog ko, ti. Kaila ay kaayog sigig pundo din nis ato, uy. Unyaon sa manday, nalingaw ka sa tong laag? Lingaw raman, ti. Ang kanang ati. Sige lagi kag kuyog sa imong uyab sa... Naanay nahitabo ninyo? Uy. Uyab, good. Ang unsa di buhaton sa manag-uyab. Ikaw ba, panguyab na aron makatilaw na ka? Ha? Di na ako'y isulti nimo pa. Unsa man na? Sa una bitaw, tik, sa gamay pa ko. Gilugos man ko ni Uncle Ricky. Unsa? Unsay gilugos, ha? Oo, ma. Sa gamay pa ko, gilugos man ko sa imong igsuon. Si Uncle Ricky. Hoy, Joey!
Ayaw pag tumutumo og istorya, ha? Tinuod bitaw nga akong giingon, ma. Gilugos man ko sa una ni Uncle Ricky. Hunya nga nang wa man ka musumbo nga gilugos ka man di ay. Iya man ko gibaharan, mga patyon ko kung mutugan ko. Ha? Ingna na lang hinoon nga wa ka musumbong kay giganahan sab ka. Oh. Gilamian ka. Ma! Abi na ko og mulapan si mama na ako. Pagkaibaw niya nga gipahimuslan ko sa igsuon. Pero wa man di ay. Mas may pagmagbinuang ko. Kung na ay lalaki nga ganahan ako, magpagkamit ko nila. Sige, pagtakbaw. Buhata ang gusto ni mong buhaton ako. Unsa? Nagpagamit ka sa igsuon sa akong uyab? O, ate. Naunsa ka man in town, Joey? Nagpagamit ka sa lalaki nga dili ni mo uyab? Wala may lami ang akong kinabuhit eh. Nagtuo ko nga labanan ko ni mama sa nahitabo na ko sa una pero wa di ay. Joey, kalimti na tong nahitabo ni mo. Dugay na tong nahitabo. Maong ilubong na tos kalimot. Pangita og lalaki nga ikauban ni mo sa tibuok ni mong kinabuhi. Dili kay basta na lang ni mo ipagamit ang imong lawas sa lalaki nga wa ka mahigugma. Ote. Ay, Naunsa man ka diha, uy. Ganun nagisimang ka. na ako'y friends sa FBT, uy, nalingaw kay Kunia. Unsa man na? Ulitaw na? Oh, ulit ako, ti. Aw, magkasinabot mo ala. Larga. Ha? Imo kong pasudlon og trabaho? Oh, Joey. Kung muwari ka diri, ako kang pasudlon og trabaho sa kumpanya nga akong gitrabahoan. Ninduta gud ana dong. Pero naoy, wa man ko'y kwarta para pamasahe diha. Di mo na problema. Padadaan di ka kwarta para imong iplite. Tinuod. O lagi. Padadaan di ka, ha? Salamat dong. Abi na kung di ka madayon sa pag-anhira. May tabo ka nga dili. Agpadadaan man siya ko ni mong pamasahe. Dong, o sa nga kumpanya ang imong pasudlan ako? Kawan, Joey. Ayaw lang kalain, ha? Musulti na ko ni mos tinuod. Wa mo kong trabaho og kumpanya. Ha? O sa mong trabaho? Tiglukdo og humay. Ha? Unsay tiglukdo og humay? Na may daghang magpahakot og humay. Ila kong suhulan. Sa? Nganong namakak man ka? Sorry kayo, day, ha? Ako lang tong gibuhat aron makakita ko nimo. O kung sa may plano nimo na ako, ha? Nga di man ko mahimong mabalik sa amo kay dako-dako man tong pliti. Magtipon na lang ta. Ha? Bisag karon pa ta magkita sa personal, Joey. Pero
Nakagusto na ko nimo. Ayaw ka bala ka. Maningkamot ko nga mabuhi di ka o ang umaabot na tong anak. Nanti ka nga ayaw paggawa sa bahay. Pero di gawas ka. Naito ko gipalit dong, uy! Na kay gipalit? Una kay gikatagbo. Ha? Naun sa makawain taon, uy! Pagtarong gud ha? Pagtarong gud. Kay masakpan tagani ka nga may laki ka. Ihawong tagid ka! Saning akong gisudlan. Nagtuo ko nga magpalipayon ko uban ni Dudong pero nasayop di ay ko. Dong! Maigoin tao ka na yung magipaglabay! Gusto na! Anong dugay magang nag-aapli? Unsa man? May laki kang gitaguan din eh! Dong, naunsa naman in taong ka, oy! Nagpataka ang makagyawit diha! Wa in taong ko'y laki! Kasi mo pa rin tayo maibog na ko, oy! Naglagot ako ni mo, ha? Dong, unsa na ni mo sundang, ha? Ay! Ginoo ko! Napalikay sa kagkala! Patyon di ko ni mo, ha? Di na ko magkaagwantay ni mong gibuhat ako, Dong! Nagtuo ko nga magbalimpayon ko ba ni mo, pero nasayop di ay ko! Dili mahimo mag-antos ko ba ni mo! Biyaan na ka! O gagawin ko ang atong anak! Minsan ang takbo ng buhay, durusan ito'y walang... Nagtuo ko nga kalipay ang akong dangatan sa mga kamot ni Dudong, apan kasakit di ay. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Joey nga taga Dumingag, Zamboanga del Sur.